Ay logis dataron dire guys oh. Aritas lang sunisan sa tuang commander. Daray. Pila din ka punuan ng munga? Klaro kinira. Tama na kanay. Pagbagyo, diha nagbunga ni. Kini may karaang sanga mo rin munga. Salingsing. Apa tutuy pa na. Gaya ko tag usab eh. Tilaw ta. Ay mga suya ka tungge. Anay kay wa mangigo. Karera. Karera kay atur tam kaog daghan dito. Ah. Karera tilaw ko. Ay mo di kay hinog tumatlog. Ug hinog tamis. Kung nigilian. Sa may nga ning lansunisa. Kuan? Bao say Kining di na may kapire. Gana ni. Kunin ko mga magtapok ako ibalhin ug tiguan. Yo, gracias oh. Papanig pukor lagi ni papanig bagyo ha kay grabe rong bunga dito sa sud pagbagyo kay wa pa man yung munga. bunga ni eh baba Bago na mo kaning bunga. gid di ko na ka tulo na siyang bunga ni atong bunga ni daghan ni bunga di pamali dito pro tong dito tong itumba di daghan na taro gamay lang tulok sako. Balik mang udit, wa mo balik, tumba. Kana kong punuan na daw. Diham nagbunga na mo ko gibangon. Gitog yung luad. Wa na lay na munga ni kanira. Oh, gitog ako gilihan ako nito. Nay bunga pod. Tulo ka ako nang gikuha, gihian ako una na to pa isa dito sa pungpong. Ngara. Iko kayo. Masa ako gay tuwa og kamay. May kinaraan ba mo? Tuo man ko. Ngay kwan yang piri ra pid dire. Wali luma. Tuo di ba kinaraan? Na mga kini apa guapa tumbaha. Tamis mday. Gamayran so ba dua ka sako ang landay. Asam rin mga bata mo agi rek manguha. Asage. Dai. Nya. Ako na Taas man ada, unsa man pagkuha da taas man. di lembusan na kuan man na kisi man bunalan. Atong pilot. Matong ana agi diha na dutay pang akong laan. No, lima na gitong kuan lampong depan no. Gamit kaya. No? Pating-ting gamay ra dot no pero siya ya. Anak matiti sa akong sudong yun. Gamay. Pero Gamay dot nga law man na. oo. Dire. Wala mo naman tong anak ni Popin tong na babae. May lain. Kaka diha maramog iyahar po. Kakao. Dito sa anak sa dayo. Aso man dere. Awa diha si. Dinyot. Di bigi sare. Ana niya. Kadaghan din tunog ani. Kalusot naman dere. Iya ida. Ito kung tago dito, rubi. Kawan na kong bato kaya tumban to ba? Ko yung kusog. Isuti pamata. Di ba lalim ni mananubo niya. Sayo no lang. Gamay pa na. Ako kamao mo ko Nay mga kakao diri keso. Daghan nagtanom diri. Kakao. Ya ubi. Ubi na. Ya
Yan, Blanghoy. Blanghoy. Na gabi. Ay kampo na rin guys. Nagakaw guys. Kani kog magdungan ni tanan. Nagakaw na guys. Yung mga kakawa kay maharbis ni mga bata. Daghan gani. Muna itanom sa ito ang amahan. Mga game mo niyang kampo dre. Kampuhan yan eh. Kaya dagang yung mga bata mga labot lagi. Labot na dito. Ito eh. Ito. Ito na dito. May pagkakaon. Lawat lang nila ng disbar, laway ko. Hindi ko senta. Amat. Ron, nabi man disbar nga. Bigyan nung ako. Tanong. Ano? Ako itong pinahangan ko. Ano akong kwarta? Dadiri na guys. Diyan lang sunis sandiri. Ito ninyo mambahaw ra nila sunis. Dry. Naran na butang dre. Right. Tana? Ha? Ay mo pa natipason? Sunod na po na adlaw. Sunod na po na adlaw. Daghan naman kaya na. Daghan naman kaya na. Kung naroon po na dapitan, nagtapok ng bunga harya. Wa man munga ring ubang sanga. Sangan magbagyo na. Mo ni karaan nga yang sanga. Kay wa pang bagyo. Nginginig bunga. Sangan po bago. Di mo ka po. Ito. Piso dito. Bakit nang tumumusa dito?
ding ingon jo nga pero magtubay na makaani juga. Kanina kanang buutan ng mga kan mga matinog. Mo nang kabira ng noo. Ang kabugan ni no, kaya di mo kao no. Kao. Ang kao ni kabugan ni di. Hindi mo ilan man tinangag niya. Di ka diha. Motor nagtapok. Tingkuan ako balhinon. Tingkuan. Tudong sa takdol. Bitay. Sila ganyan kumpulan. Tiwas na eh. Isa po yung nagbutag, nananaka diha pagbutang ng nit, ikaw ra? Ora. Kumit ra. Kuhit-kuhit ra ni. Kumit ra sa drahon. Hindi ko na higtaglanot na londaan ba. Dira. Hindi ginoon.